Yo! Way kalaki! So karon mga way kalaki na magluto tao kaning wano kanang Sedang Baki Oh my god! Nala. Wajud mi ka vlog gabi way kalaki. Ulan manggod dinir lag cellphone ba. Moto karon na magiwan. Way kalaki gyapon. Way kalaki So nami kauban karon way kalaki manghod ako. Manghod na manghod way kalaki manghod. Mangora na mo no. So tanaw sa mga pagluto karon mga way kalaki. Yun na way kalaki. Mag-flip the bottle mi karon kung kinsa toy pilde. Basta malingaw taron. Moro to. Bye-bye. So nata diri sa tong binyo karon way kalaki no. Diri ami magbotog flip the bottle. Mali yung English mo. Tapos kung kinsa toy mapilde. Mapildiyon niya, kapilawan niyo. Mapildiyon niya, kapilawan ni. Hikay na may mga way kalaki no. Ako sa ning pandalon dito. Bye-bye. Tanaw na to kung kuan diri. Atong cooker diri. Tanaw na to. So mo ni way kalakiyag. Way kalaki nga payag. Ayan na talaga po. Chedeng. So sa mga way kalaki. Ah, yawas tong way. So may kalaki na bahala dia. Siya nang bahala luto dia. So abot tayo mga pila ka minutes mga way kalaki no kay ato sa ning pakuanan ni. 1 2 3. Let's creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. Nani, kuman ni. Roma na to na ato ning haunon. Amen. Ano pero paugson na to ni. Paugson to na haunon na to balik ni gisa tag lamas. Ah, Tang na to na pag makto na yung kuan na yung nang makto na siya manuot na ang kanang mga lasa niya. Ito na to ang special recipe na to no. Special secret recipe na to. ano, ang lang sila. Kasi naka-vlog taga bibay no, gapo ginta ka ano. Mas what? Grabe gigugod-gukod ginawa mo ani gabi way klaki. Tubig lagi taga dire oh. Tagaliog oy. Tagaliog ang tubig. Gana ka. Sumapon sa langit, ha? Tagaliog ang tubig. Way klaki. Luto na dito itong baki mga way kalaki. Ay way klaki gyapon na. Kalaki dyan. So kay gamay raman ni, mag-flip ta battle ta karon anya ang mapilde ini. Flip niya kada tindog kunit siya gisa. So para lingaw ta kay gamay raman kay ni. So let's go. Tumbato na. Sige sige. Wow! Hingawa na ko. Hingawa na ko. Kuwan diri ha. Kuwan diri. Bukan apa kuwan dito bay. Kabay ito. Ikaw na pala ito bay. Nope. Tangi. Sunod dito ka bay. Nope. Nope. Halay niya bay. Isang kamain bay. Lasang. Oh! Okay. Kayo. Sige, wala ka nang sabay. Isa mo? Hindi. What and learn mga way kalaki. Oh! Urot meron, buwang ako'y nagago ani. Buwang. Dali. Ito na bay. Oh, jud ni isa way kalaki. Sao na laro. Tagana na siya ay. Dali, ingon na kami bay. Wala ko ba? Way sipyat mga way kalaki.
kataway kalaki. Nope. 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 Ang last. Ah! Woo! Ay, kalaki gapon. Wala na katakot ni kalaki. Gawin din kayo. Urot na. Urot na? Napay, last. Di na lagi. Salig manigay na may kabahay ni. Wala ni. Ay, kalaki. Wala siyang last. Kasi way kalaki, pero way kalaki. Okay. Kupa, doon ko na. Urot lagi, way kalaki. Urot na, kaya nakaurot. Way kalaki ka po. Karon mga way kalaki mga oras tayo. So, ano yung ilangan-langan ni Way Kalaki kaya po na. So karon namang giluto. Ay nagbuga na. Busy juga yung mga way kalaki na to. Oy, shout out kang Hurtado. Oh, Christian J. Hurtado. Shout out kay Colin Espanyola. Tuloy Espanyola, brother. Way kalaki. Brother. Pick the bottle. So yo! So mora to tanan mo mga kuan mo way kalaki no. Salamat kayo sa pagsuporta mga way kalaki. Huwag man po subscribe. Follow the dapit. Dili. Ada. Wala ko follow na lang, subscribe. Salamat kayo mga way kalaki, salamat sa suporta. Bye-bye. Para sa mga abang-abang na punta sa mga bagong nga video mga way kalaki. Bye-bye. Bye. Ingawa lagi. Pick the bottle.